Muna makaingon ito nga weak leader ang atong presidente. Prangka nga pagka-istorya. Nagbayad mi og saktong buhis. Kapoy kayo mi sa among trabaho. Unya ang among buhis nga gibayad kawaton ra sa mga opisyal sa gobyerno. Asa man ang hostesyana. So mayong gabi kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Ug sa kuang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, kinsa may ma-blame sa kagubot karon sa Pilipinas? Kinsay ma-blame sa kagubot sa mga politiko karon? Kinsay ma-blame sa mga ubang politiko nga grabing pagpangawat, grabing pagpangawkaw sa buhis sa mga yanong mga tao? Kinsay ma-blame na mga par? Kundi si Bongbong Marcos. Si Bongbong Marcos ang ma-blame. Atong ibutang kung si Bongbong Marcos way labot sa maong mga korupsyon. Pero siya mao'y amahan, siya mao'y leader sa Pilipinas nganong wala niya masumpo ang maong mga kurakot nga anaa sa iyang ubos. Nganong wala niya masumpo ang iyang igagaw o si Saldico. Ang administrasyon ni Bongbong Marcos mao'y pinakabastos, pinakayagaw nga administrasyon sa kuang na nagian nga mga presidente. Ang administrasyon ni Bongbong Marcos mao'y pinakahugaw sa tanang mga presidente nga niagi. Kani nga to adre prangkal ni ato kay naamantay karapatan nga mo voice out sa atong mga kahiubos. Prangka nga pag-istorya tinuod yun ang giingon ni Duterte nga weak leader si Bongbong Marcos. Usa kini kabangag kay nganong dili man ta makaingon nga weak leader. Wala niya masumpo ang mga tao niya sa ubos nga nangawat maayo sa kwarta sa mga tao. Ang mga tao nagbayad og buhis buhay ang trabaho. Kakapoy, kagutom pero ang gipangbayad nga buhis sa mga tao anaara napunta sa mga opisyal sa gobyerno nga naa nagpabuknaw sa ilang opisina nga patuyok-tuyok lang silang mga bangko. Manang makaingon ta nga weak leader gyud si Bongbong Marcos kung wala man siya labot sa mga korupsyon karon. Pero ang ngayan gyapon manubag si Bongbong Marcos mga par. Kay ngano man usa siya sa mga nipirma sa mga budget nga gipapasar sa lower house. Nganong nipirma man siya, kinsa may asa nagikan ang maong budget? Kinsay nagpapasar sa maong budget? Ang lower house. Kinsa may leader sa lower house? Si Martin Romualdez o si Saldico. Sila rang duha ang pwede nga makapabarog og ng budget. Sila rang duha ang pwede nga mo pasar sa maong mga budget. Unya ipasa nga to sa Malacanang pirmahan sa presidente. Unya nganong ni pirma man si Bongbong Marcos. Muna makaingon ta nga apil siya sa manubag. Muna makaingon ta nga weak leader ang atong presidente. Prangka nga pagka-istorya. Nagbayad mi og saktong buhis. Kapoy kayo mi sa among trabaho. Unya ang among buhis nga gibayad kawaton ra sa mga opisyal sa gobyerno. Asa man ang hostesyana. So tinuod gyud ang giingon ni Duterte nga weak leader ang atong presidente. Nga naa kunutay leader nga weak. Ug daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta mga par. O nya palihog ko og subscribe sa akong channel para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.